Kung muingon bitaw tag, success. Ang mosulod sa atong hunahuna, kwarta. Inana ang sukdanan sa uban. Matawag nilag successful ang tao kung kwartaan. Lahi-lahi man puntag meaning o opinion sa success. Para sa kuwa lang bitaw, opinion lang nako ni. Makaingon ko nga successful ko kay malipayon ko. Kaysa ako manggong observation, naay tao nga daghag bahandi. Pero nibati sila naay kulang sa ila. Nabati nila nga di sila kumpleto. Wa man pugo gaingon nga malipayon ta bisag walang wala ta. Ang punto lang nako, dapat i-appreciate nato kung unsa atong nakabot. Maglibog manggud ta kung unsa joy meaning anang success. Tungod sa nakita nato sa TV, sa social media, nakita nato nga ang mga adunahan, grabe ka malipayon. Makaingon lang pud ta nga wala sila problema. Pero paminaw ra na nato. Kaysa tinuod lang, kitang tanan, dato man o pobre, naatay nagkadaiyang problema. Gihimo ko ni nga video para mahibalaan nimo nga bisag wa kay material nga mga butang, successful na kadaan. Number 1, successful na ka kay wa man ka ni give up. Sa pagbangon pa lang nimo sa buntag, successful na ka. Nga naman, tungod kay gisuklan nimo ang kakapoy sa kada adlaw. Life is really hard. Kinahanglan kang mupadayon kay daghan pa kag makatunan. Life and growth are what happens when we are chasing our dreams. Bisag wa pa nimo natuman imong pangandoy, basta nipadayon lang ka, daog na ka. Usay maglagot ta sa atong kahimtang, pero di na ta mag-focus dira. If you're really passionate about something, then success will come. It's just a matter of determination. Munang dapat kabalo ka kung unsay success para sa imo. Para di ka magukod sa lahi nga butang. As long as you have always had a dream and you keep moving forward and taking chances and steps to achieve it, you're doing great. Number 2, successful na ka kay buhi pa ka. Sa pagmata pa lang nimo sa buntag, dako na kay ng success. Ang atong kinabuhi, dili mabayaran og kwarta. Dapat maglipay ka. Celebrate the achievement of simply being alive. Ayaw pag-focus kung unsay wala sa imo. Basta ang importante, buhi pa ka. Daghan pa kag mahimo sa kalibutan. If you keep living, you increase your chance of enjoying the happy moments in life that are waiting for you. Number 3, successful na ka kay nag-improve ka. Kung ikumpara ang sa una nimong kahimtang ug karon, nabay na bag-o sa imong kinabuhi? Nabay kaayuhang nahitabo? Kung naa, di ba dako na kay ng kadaugan? Consider them as a blessing because they take you a step ahead of where you are. Kung negatibo man gani ang sitwasyon nimo karon, ayaw balusig negatibong reaksyon kay dira ka mapildi. You have to respond in a mindful way. Dawata kung unsa ang nahitabo. Bisan pag magsuko-suko ka, when you accept the challenges as they are, your mind will think of the solutions by accepting the situation. You give your mind the space to open up without any emotional distress. Bisag ikadaghan na kang napildi, daog lang gihapon ka, kay daghan kay kag nakatunan. Ayaw pag-focus sa imong kapildihan, pag-focus sa imong nakatunan. Number 4, successful na ka kay naay nagmahal sa imo. Wala na nagpasabot nga uyab lang ang nagmahal, o bana, o asawa. Naay nagmahal nimo, imong mga higala, imong pamilya. Kung nabati nimo nga naay nagmahal nimo, dako na kay ng kadaugan. Kung saan man nimo ang kwarta, kung may nagmahal nimo, di ba? Huwag yapoy ayo. Lami kaayong magmahal, ug lami pud kaayo kung naay nagmahal sa ato. Love is everything. Ang kwarta makabusog sa atong tiyan, pero ang gugma makabusog sa atong tibuok kalag. Tungod sa gugma, naay purpose atong kinabuhi. Bisag single ka, bisag wala kay ginikanan, naagyapoy mga tao nga nagmahal nimo. So you must make time for special moments because life is nothing without it. Number 5, successful na ka kay nakapasaylo man ka. Dako na kaayong success kung nakapasaylo ka sa mga taong nakasala nimo. Sa panahon karon, lisod kaayong mapasaylo. Lisod kaayong musalig. Kadaghanan sa tuwa karon, naapay giluom nga kasuko. Ug kanang aligot-got sa imong kasing-kasing, maunay mudaot sa imong lawas ug hunahuna. Di na matawag na success. Kung makapasaylo ka, mugaan pud imong gibati. Maunay literal nga success. Kanang wanay bugat sa imong dughan. It's about moving past about being hurt. Holding on to something someone did to hurt you is giving them control of your life. You're allowing them to control the way you feel about something. Forgiveness is you taking back control of your feelings and life. Number 6, successful na ka kay naa pa kay kabtangan. Unsa akong pasabot? Kung naa kay balay, mga sanina, kung naa pa kay gikaon, giinom, successful na ka. Unsa pa man imong gipangita, dapat i-appreciate na nimo. Gamay lang na nga mga butang, pero kanang tanan,
na ay dakong bilis sa imong kinabuhi. Nakoy quote nga nabasa, drops of water make ocean. Sa laing pagkasulti, dili mabuo ang 1,000 kung kulang kag piso. By appreciating and valuing all these things, it will make us happy at all times. And to be happy is priceless these days. Usbo na ko para sa ako, ang success kay di lang masukod kung unsa imong mga material nga butang. Masukod na nimo kung giunsa nimo pagdala ang imong kaugalingon. Nakita nimo nga nabag-o ka, nag-mature ka, confident na ka, dako na kay ng success. You are successful if you are happy. It's the only thing that counts. Wapod ko gaingon nga di importante ang kwarta. Importante kayo ang kwarta. Pero kung kwarta lang perme ang sulod sa imong hunahuna, dira ka mo bati og kagool. Maong karon, kung malipayon ka, successful na ka.